Igsoon napabakay kasina sa imong isikatawo, nasina ka tungod kay nakapalit siya og bag-ong sakyanan, nakapahimo siya og balay, nakapalit siya og cellphone nga bag-o, unya miuswag ang iyang kinabuhi. Unya igsoon tungod kay nasina man, naningkamot kag maayo para malabwan nimo siya, para mapakita nimo igsoon nga ikaw pod dilambo sa imong kinabuhi, para malabwan nimo ang isikatawo. Naningkamot kag maayo sa imong kinabuhi, gigamit nimo imong kusog, imong abilidad, tungod kay nasina man ka igsoon, ay kasina diha sa imong kasing-kasing. Niingon ang pulong sa Ginoo igsoon nga itong mabasa sa Ecclesiastes chapter 4 verse 4. Nakita ko usab nga ang tanang paghago ug ang tanang abilidad sa pagtrabaho nagikan sa kasina sa iyang isikatawo. Busa wala kini kapuslanan. Igsoon ko naningkamot gyud tag maayo para malabuan na nato atong silingan tungod kay nasina ta kay niuswag sila. Gusto gyud nato nga malabuan sila. Igsoon yung ang pulong sa Ginoo wala kini kapuslanan. Wala kini kapuslanan igsoon tungod kay dili man kini iya sa Ginoo. Ang kasina dili man iya sa Ginoo, iya man kini sa atong kaaway. Igsoon kung kining kasina magpadayon igsoon ubunga kini og sala hangtod nga mawala na lang tag kinabuhi dinhi sa kalibutan. Igsoon gipanhimduman ta sa pulong sa Ginoo diha sa Galatia 5:21 nga ang taong masinahon dili gyud makasulod sa gingharian sa Dios. So kay makasulod igsoon ang mga tawo lamang nga balaan, pure nga mga tawo igsoon ang makasulod sa gingharian sa Ginoo. Usa man ni kamo ta igsoon pinagi Dios sa mga pagampo sa Ginoo nga tabangan ta niya nga wado na ato mga kasina sa kasing-kasing tungod kay mo man kini modala ka nato igsoon ngadto sa kalautan. Jesus loves you igsoon.